Kini akong problema, bahin na sa din ako. Ambot ba, uy, nga nung ingon manggid ini ang akong batasan? Makakita gani kog dunay laing tawo nga makakupot og butang nga wa nako. Gusto sa kid ako nga naagid ko anang maong butang. Ug ako'y naluoy sa akong bana kay siya mong maugtas tungod sa akong batasan, pero aron inyo masabtan ang tanan no, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Nya, yung sa maday. Nakauyon kay bagong shoulder bag akong gipalit para nimo. Okay naman itong, pero tanaw ko mura og baratuhon naman pero nindot lag porma. Oo, baratuhon na pero amo gamit, mahalon man nga mao ikaw. Ah. Oo, di ba? Amiw. Sige, lutuan ang daan akong karne nga baboy na niya kung muluto na gani, una lang mukaon ni Inday. Hay, at tuos ko sila para ini. Tagay-tagay may kamay na katakanta. Sige, anyaya pala pikin naman, kay mahubog ka. Oo, gamay na mo imno na katakanta may nagkana ni. Sige, aris ako. Sige. Nindot pa yung porma, ingon man ang color ining shoulder bag. Pero klaro kay nga baratuhon, mailhan gis pamurma. Pre, may kini ano ka pre? Inom tag kamay pre nya katakanta ba. Gamit sista. Gool ko gamay ron pina. May niya kam lingaw taon ko. Oo, magunay tuyo. Excuse me, Kusali ako tuyo. Inom tagamay niya, katakanta og daghan. Pero, yun na. Usa itong ingon mo, pre. Mag-uol ka. Usa may kagulaan mo, pre. Akong sawa pre, imong kumari ba? Ano naman? Ang away mo? Milagro ka. Sukad, wa mo di ko kadungog. Ang away mo? Ay, wa may mag-away kay di mo ko mangaway anak niya pre. Kay love kay anak ko siya. Hindi lagi. Ang sa may nagulaan mo, nga si Marid na may inong kamoy na kaingon. Inani mo gud pre, na mi adto og syudad kay palit ko no kanang shoulder bag pre, shoulder bag. Sus pag uli pre. Haska mahalo na siyang gipalit ay kaita. Libo kapit ang presyo. Kapit budos nil. Oh, kung mao, pareha sa disalaw sa rakpel, pre. Gusto sa itong papalit ng shoulder bag, pero ako yung palit. Naratohon ko na akong ipalit ng shoulder bag, pre. Ang tag 300 pesos rakpel. Oy, dito ko diyang kwarta ang gipalit ang shoulder bag, pre. Tako ala na. Oh. Oy, day. Abot na day ka day. Nagpalit ka sumsuman day. Abot na, abot na taon. Huwag nakadungog ko gagisayangan ka sa presyo ining shoulder bag ako napalit. Ako nang anti-taon ang nagpalit ani taon. Kaya ako man siyang gituyugan sa syudad. Mao nga iya po kong gipalitan ani shoulder bag nga ako naibgan. Hak mo, pre. Uy, dili na yung kwarta ipalit, pre. Kita pre, kanil dito akong kwarta dili pre. Dito akong kwarta pero kung di pangayo pa to niya ang kwarta, hatag niya nako. Kita. Tagagoy siya, nya palit na siya og kanang baratuhon ba pre taon. Ako bitang giingnan si auntie nga ayaw na oy kay mahal. Okay na magkukubaratuhon, pero iyang magipalit. Nalangan man sa akong balibaran, akong pugngan. Ay, nahala pre, sige pre. Tagay na ta. O kadiyo ta kay ko sa nako ang sista ba. Kata sa ta. Okay, pre. Okay, pre. Ako yung unang kanta, pre. Pasahe, pre. Okay pre. Malipat sa nagdagda sa pagsubang sa daw sa nilakan sawa. Walay tinik ang lagong sa sugong na hagbong. Bili ka ni! Ako! Daga! Gawa! Tana! Magduro-duro ita! Kalimot ko sumpay, pre! Ba't mo natin, pre? Ay, unjaon pa. Padamo na gigana. Unsa man nak, busog na ka? Oo, ma. Pusog ko. Lami kayo ingon sudan. Dinak-an baboy. Salamat. Sige, ako na puso na itong kinanan ha. Si Papa ni mo, unya na lang to siya. O ito, paman silang paring Eddie. Marie! Marie Raquel! Si Marian yan man nung tawag na kusgawas. Marie! Ang asawa marong pa di Eddie. Hala, kanindot anang imong gidanga shoulder bag, Marian nin. Uy, ninduta ana, uy. Uy, gipalit sa kong auntie Marie. Libog kapin, hapit na mo 2,000 kapin. Da, uy, ang ako, Marie, nga bagong gipalit ni Noel, tag 300, lagi di kapin. Taas ay. Ay, Marie, karong gabi iba, Marie ba? Birthday man sa akong agaw. Mm. Kuyog ta, para malian ako ning da ka ng akong shoulder bag ito sa party. Ay, di lang ko, Marie. Uy, mauwaw ko sa akong shoulder bag. Balatuhon kaayo. Di lang ko maubanin mo, uy.
Gibati ko gid og kasuya sa shoulder bag sa akong kumari nga mahalon. Mao nga nibalibad ko niya nga mokuyog og birthday party kay di mo ko ganahan nga magkuyog mi nga pulos magda og shoulder bag yang iya mahalon ang ako baratuhon. Mao to nga pagpauli sa kong bana agi pabati gid ako bati nga pung. Asa man dire. Mao ba. Dinire Marianen og iya kang gipalit-balit sayang. Mahalon shoulder bag. Oh. Ako'y nauwaw nga mopakitas ako. Mao mibalibad ko niya nga mokuyog niya birthday party kay maglagot ko nga makikuyog og tawo ang iyang butang mahalon ang ako baratohon. Oh, dai rokel. Uy, hala. Kalingot ko ng ref nga gialasan ng upat ka tao. Hinduta ko ng... Hala, kanindot sa ref. Uy. Ay, may kanipahuway pa sila ay akong diulon. Mangutana ko kung ang kinsa ng ref ang ilang gitabangag alsa. Ay, mao ba? Ilan ni isiyat ang ref nga inyong i-deliver? Ay, utang sa di ay ni? Yes, ma'am. Pero doon naman ni daon, ma'am. Unsa man ka na mo utang ka, ma'am, kay hatad ka na, ma'am. Pero mo daon lang ka, ma'am. Sige, sige, mo utang ko. Pila may daon, ana, ha? Pila man. Doon naman sa ko gitipig-tipigan na gamay nga kantidad, akong gidawon para makaref ko. Og ana yung adlaw, gihato dahil nila ang ref nga akong giutang. Hastang siga sa mga mata sa akong mga silingan. Hasta ang mata sa akong bana ni siga pagkagabi igikan sa trabaho. Bitas mo taon, oy. May utang ka og ref, oy, nga maglisod man og data, na? Ay bahala na, basta naibog ko ni Isyat na nangutang og ref. Nakautang man ganun sila nga gamay rin nagsuldog niyang bana. Ikaw pa kang adako kag sildo, itandis niyang bana. Pero day, puno-puno naman ang kuryente, oy. Maglungagay ka, gamit kag rice cooker. Og mamlansa ka, gamit kag electric iron. Naman tayo plansa niya gamit og uling, ikaw, sa... Kadaghan sa limong tabi dihay, kapuyan limong paminahon. Uy, naanam lang ref diha, busa ala lang pagreklamo, nakasabot. Oh, wala tayo mahimo. Naa naman na. Mag-overtime lang ko pirmiano para makadata ta. O, kana, naaraman di ay na. Ang dong, kanang atong TV ba, magsige nagkarat-karat ang iyang salida, mangita na sa tagbag-o dong, uy. Sayan! Pagkaon nito kan sugod og data na rin. Parudong ko sa kagbagong TV. Pagpuyo na rin kinoy. Unya na pangitagla yung problema kung maimpasan ang datahan na itong ref. Saba ka di, Mari, uy. Sigaw si mo makapalit og bagong, nakapalit og bagong TV. Ay, ura kay Mari, uy. Gas, pag yun, Mari, dili utang. Hala, uy. Kita dyan sa TV, Mari. Oo, uy. Dito ko gikan sa ila, kaya naghatod kong ice candy. Kay nagsugat mami ganina sa iyang asawa, og nag-ingon nga magpatod sa ice candy, na po kabuok. Ay, nag-ice candy na ka, Mari, para baligya? Oo. Ikaw di ay, Mari. Wa ka mag-ice candy para baligya. Bisag ice lang good para doon na kay income sa imong ref ba? Ah, wako anak, Mari, uy, kapoy buhat, uy. Daghan kay, naninda, anak din his ato. Ay, depende man na sa imong tinda, good Mari. Lamion lang nimo ang imong ice candy, daghan na mo palit, ana. Ah, kapoy, oy. Ah, sige, Mari, ha. Aris ako. Muadto ko sa ilang gawsi mo. Mutanaw ko sa bagong TV. Wow, kanindot sa inyong bagong TV gawsi mo, uy. Diyan ka nang utang inigaw. Wani na ako giutang. Wani na ako utang nga oy. Ah. Kas kita ni. Hala, kinindak ko, hala, kanindot ang ka sa TV, uy. Imo nang cash di ay? Pag Oo. sure di ha, uy. Hala, naade kay dakong kwarta di ang tinigom gaw. Ay dili. Wa ko itigom pero nang huwang taon ko kwartas kong amo taon nang ginahiner ram sa taon ako nag-deduct sa kong sweldo taon ka. Mao nga ako da yung gipalitan ng TV dako oy para doon na sa koy mahalon nga mga appliances ba gutang ko. Pero dito ra sa kong amo mahal kay nga ng mga appliances nga ug mangutang ka sa kanang mga appliance store gaw ay sus mahal kayo. Kuya kay may embargo pa ang atong unit kung di ta kadata. Mao nga maayo gyud ang amor nato atong hulman taon kay okay ra manghangyo ta nga di una ta data karon di ba? Ah, kun mao na sige. Ako sa ingnon ang akong banagaw nga manghuwam si og kwarta sa iyang amo kay mo palit sa ko og TV nga parehas ining imong gipalit. Di ko, ha? Manghuam dyan ko og dakong kwarta. Aron lang makapalit og dako mo TV.
Sama taong ka, Raquel, oy. Aw, og di ka manghuwam sa imong amo, mangutang kog TV ka ng brand new, unya, dako. Ang puyo. Bago pa kaya tayo nagkautang og ref, ang TV, sama taong puyo di, oy. Bahala kayo kung sa ibuhaton nimo. Basta gusto ko nga, doon na tayo TV. Kanang brand new, hanya, dako kaayo. Di ganit ka mo pahit og TV, aw, mangutang ko. Mangita kog tigwang lalaki nga dato, nga akong kabiton. Raquel! Haskang guula sa kumbana nga niingon ko nga mangita ko og tiguang laki nga dato nga akong kabiton aron makapalit ko sa gusto na kong paliton. Mao to nga gabi na kayo siyang mauli gigas trabaho, nagsige tingali siya og overtime sa trabaho. Unya na shock na lang ko anang pagkaugma nga dunay gialsa nga dako og brand new nga TV nga gihatod sa amo. Para amo gining dakong TV nga inyong gida? Oh, lagi Raquel. Sige, ato na ha. Ato na miyay. Taga na may sulong ni Bay Noel, ani. Asa na siya? Nga na ito padawag din eh. Nagsunod siya na mo. Sige, nara siya. Ay, naratos Noel. Ay, sige, salamat din ninyo ha. Salamat sa inyong pagkarga sa bago namang TV. Salamat to nga nagpalit siya kag TV dong ha. Unsa man dong imo ning giutang tong? Ako nagikaso, oy. Di ko gustong ngutang. Ay, maupa dong. Pero mauna, nangutang di tingali ka og kwarta sa imong amo no. Oh, wala na, Leo. Dawatan niyo 5,000 pesos para magasto na ba? Wow, dong salamat kayo. Og magpalit og bag-ong kurtina ha. Ibog ko sa bag-ong kurtina ni Yiyin. Unya magpalit sa og bag-ong nga kurtina nga mahalon. Pareha sa iyang napalit dong. Wala ka bag-o ninyo kurtina. Uy, mahal nun kayo yung kurtina. Oh, Mahalon yun igaw. O matod pa ni Noel sa sunod adlaw, magpalit po siya og bag-ong nga sala set. di ba? Asam siya kwarta? Ha? Ilan mo sildo niya? Matod niya, pero may kunin siya nga hatagan og kwarta sa iyang amo kay bilib ang iyang amo kay sige mo siya overtime sa trabaho. Ha? Ba? Mao na gaw. Mahadlok man sa si Noel good. Mahadlok siya sa kung gihulga niya. Magkilo ka? Yung sa nimugul ka gawa? Ako maghihulga. Nga kung dili ko niya palitan sa mga butang nga gusto na kong maangkon, ang mangita kong tiguang lalaki nga dato aron akong kabiton. Pero hinanggaw na buto na ako gaw good. Maporbida pa sila ni mo gaw. Basi kung sige buhatan ng bana ni mo ha? Basta nung dahil mo ng mga dinautan para lang yung tao nga waka ba sa'yo na mayaki buhat ha? Sa- Sa kapalit ang tao yung mga mahatag ni mo. Oh, Tarong di agaw uy. mauna niya. Ha? Nagbinuang na niya. Nagbuhat ang binuang para makahatag ni mo kapiritso ni mo. Ikaw busa, marag, di ko katuo nga gika ni sa ayang amo ni kwartahan pamalit gusto mga butang na ibga ni mo gaw. Unya may gihatag pag yun siya ni mong pirming kwarta, dudaha gid ako. Duda nga unsa man uy. Ngawat ng mong bana. Ha? Uy, simbak ko kanya, no? Dili in tao nakawatan ng akong bana, no? Magkapabatuod yun ko ni mo nga, nagtrabaho gina siyang tinarong. Sige na siyang overtime, uy. Legal, di ka? Stila no. Basta ako, di ko matuogaw nga gika ni sa sweldo ning iyang pamalit o niya, mga mahalon pag butang niya na gustuhan o. Ang tanang gusto ni mo, mga mahalon na. Og, kwarta nga kanuna yung ihatag niya ni mo, di sa kumutuo tawag ipahuwam na siyang amo tao na Why amo nga magsigig pahuwam og kwarta gaw? Magkahuwam ka magani, murag di na kakausab. Unya na kaon, makaimpas na kati magiwaman. Unya halos kada simana, do na si kwarta. Ang akong bana nangawat? Di ko matuuan na, uy. Kung wa magali siya mga awat gaw, basta dunay siya gibuhat nga di maayo. Do na gyud gaw Raquel. Gawsin mo. Mura og may punto sa sigaw si mo, way amo nga magsigilag pahuwam og kwarta, kun mo pahuwam man, unya na kun maimpas na ang gihuwaman. Apan bisan giunsa ko ko nahuna, bisan jud ko mutuo nga mangawat ang akong bana, kay wa man sa ilang kaliwat ang pagkakawatan. Unya anang milabay mga adlaw na kurat na sagko. Kwintas nga gold. Di ba mo gusto ni mo nga? Gusto ka mo palit og kwintas ng gold? Sama sa gisulob sa bagong kwintas nga nagabang din sa ato ang atbang ka na? O nga ipalitan sa dayo ka? Salamat dong. Mahal gid ko nimo. Yes, doon na siya ko'y mahalon nga kwintas. Mahal ta ka, Raquel. Mga buhaton ako ang tanan, naroon yun, ang kunin mo ang imong gusto. Nga ang kunon. Tungkol kay, mahal ko kayo ikaw, Raquel. Nay, Ay, mauman na, Raquel. Bisan ako nagduda na po nga doon na gibuhat nga dili maayo ng imong bana. sama sa pagduda ni Gawsi mo, nagduda sa day ka nga nangawat si Noel nay. Kung dili ka na ang iyang gihimo, lain. Og labing siguro mo og kini ang iyang gibuhat. Unsa man nay, ha? Gwapo man ang bana nimo, macho og lawas. Basi nakakabit na naoy, ug usa ka babae milyonarya. Ha? Ang akong bana, dunay kabit nga milyonarya?
Lain ang pagduda ni nanay sa kumbana, dili ang pagpangawaton, dili nagduda siya nga basin doon nagikabit ang akumbana nga usa ka babae milyonarya. Mo nga usa ka gabi ana nakisulti nako ang akumbana bahin sa digikanan sa kwarta nga gipamalit niya og mga mahalon nga mga butang lakip na ang kwintas nako nga gold unya. Milagro gud. Nga tana, og diin ko kwarta. Kuan man gudong, daghan na nagduda nga doon na kay gibuhat na dili maayo. Kay halos kada semana doon na kami daghang kwarta. Wa man kuri amo nga magsige og pahuwam sa trabahante gud. Oy, ano ka masayo, no? Dili na ko hinuwa mo ng kwarta. Kung di mo hinuwaman, diin ka magkwarta ha? Nangawat ka? Saan mo tanil ko maghimo, ano? Tungod kay dili na mo kaliwat ng pagkakawatan, Kung dahil... mauna, asa ka anang akong kantidad, diin na nimo. Gahapon gihatagan ko nimo 10,000. Kasi tinuod ang pagduda ni nanay nako ha? Saan niya magduda ko, no, ha? Nga may kabit ka nga usa ka milyonarya. Oh, wa ko'y kabit! Wa, Raquel! Ako mari kanang makailam gid ko og lalaki ba mari nga dunay kabit. Ila jud ko ana. Pero wa jud ko magtuo nga may kabit ni si Pare Noel eh. Ako, Sir Marie. Matay. Wala ka pagtuo nga may kabit ng imong bana nga babae. Mao gyud. Mas labaw man gyud kang makailano kung doon dapat kabit nga itong bana kay babae man ta. Uy, kabit nga babae ng bana mo. Uy, kung doon naman gani, dili babae. Marihin, sad, uy, kung mga bit ang atong bana, ang karibal na to babae, magyod na. Kaya nga no, dili day pwede nga makigrelasyon ng itong bana ng lalaki. Ah, o sige, buti may pasabot, Mari. Oh, basin ba, doon ay kabit ang imong bana, pero usay ka bayot ka dato. Ah, Marihin yan. Unsa? Wala sad mauli ang imong bana gabi eh. O, nay, o giadto ko sa ilang trabahoan. Huwag man di ko mag-overtime og trabaho sa Nobel. Pero, sige na siya kabuntagan og uli, uy. Pero karon udto na lang, wag gihapon si mauli, nay. Ay, halidi maron, maunga-uan siya mo uli. Pero asa siya ni uli, nay, asa man. Na mauna kini ang giingon ko nimo nga basin dunay kabit nga milyonarya ng bana mo. Pero si Marihin yan, lahi ang pagduda. Basin kung nagbayot ang gikarelasyon sa kumbana, nay. Ay, ayaw na lang nagproblema ha, oy. Buhong ka man pirmi sa imong bana. Kung doon na may laing binuhat nga karelasyon ron sa imong bana, ikaw man gahapon ang mabasulan na Raquel. Nay, Tungod sa imong pagka-masinahon, kutob sa tao nga imong makita nga makaangkon og butangan nindot. Imo mang angkunon sad. Oo nga, ay nangita na lagpaging imong bana ron mahatag ang gusto nimo. di ko mo sagot na magbuhat og dili maayo ang kumbana, nay. Dili ko mo sagot. Na, Raquel, mihila ka. Unsa? Nasayod ka na sa binuhatan sa kumbana, gaw? Kung anong permis siyang naikwarta? Oh, bida. May karelasyon yun siyang bana nimo kanang bana nimo may karelasyon nga usa ka dato. Ha? Ano na kayo mo man si Noel ako Ay, magila ko wawar ta. Kwarta na, kwarta. Kinsa babayan ang iyagi kabit ka, kinsa. Antuon ako, o ganghiyon ako ngayon, buwagan ang akong bana sa tiin ko. Kadi man babae ang karelasyon sa bana gaw. Ha? Usa Sige. ka magdudang inyen gaw. Tungod kay kataga niya nga usa ka bayot ang karelasyon sa imong bana. Oh, sa dapitan ako makita ang mong bayot. Asa gawsi mo! Gidadayon ko ni gawsi mo sa dapit na gipuy-an sa dato nga bayot, diinto ang akong bana, ug didto gyud ang akong bana gyud, kauban ang bayot, nag-abot gyud binidtuon niya. Unsa? Oh, mao ka na. Dili ko na mahimong pambuwagan ang imong bana. Kay dako na ko og naggasto niya. Kung makigbuwag siya na ako, magsuhol ko og tao aron ipapatay siya. Oh, unsa? Nahadlok ko nga iyang ipapatay ang akong bana. Unya ako raman sabi mabasol ining tanan nga nagbuhat niya kay ako may hinungdan ining tanan. Unsa man ka mo ang pasultihon? Tuko na ko kung kaugalingon, Raquel. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Atong sinder Ate Pres murag si kita to, babae man to. Kisa to ay? Ano pangalan to, Kuya Gali? Raquel. Oh. Si Raquel di ay. Asa man? Raquel.
Problema ni Raquel kay Si Raquel, ang problema ni Raquel Ate Pres, kay ang ihabang asawa, sige, marag Ay, ano, katong- nitawon siya sa iyang asawa? iyang bana. Nga iyang bana nga, Naka- marag- kuwan og bayot? Kung anong May yun siya ba? dato, no? Umaw itong iyang bana taon, Nanguan nagtagbayot. nanguagbayot, sa man niya. Kay Ma'am, ambisyosa man. ambisyosa, ka na, ambisyosa Ate Pres Ambisyosa ba? man good. Kung sa'yo makita niya siyang silingan, gusto siya na siya. Masinahon. O katong kwintas nga, kuha sila silingan, masinahon, ambisyosa, masinahon. Masinahon. Bam, nakay mabasa niya, bam. Saan Ang ako ipabasa primero, adto padung sa iyang bana, o ang asawa. Okay. Nagkagrelasyon man nag-ubayot ang iyang bana. Karon. Levitico 20, Oh. versikulo 19. 13. Oh, 13. Levitico, babinaw gili. Okay. No, Levitico, Sige lima ipapaminahon. di, ninat man kang gili, kay puro man babae yan, di mo siya bayot. Sige ba? Sige ba? Paminaw Yeah. sa Leviticus 20, verse 13. Karon. Kon, ang usa ka lalaki makighilawas sa iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang nga salawayon kaayo. Kana. Busa patyon sila. Wala gyud kamatay. Hagpay kung kinamatay. Ay, so, di ba sa baso? Kani, Di ba, padayon, bam? Kani Kuha rin ang kani sa Old Testament. Sa Old Testament. Laing atong kwaon Goliath sa Old Testament. Salmo 50, Salmo 49, versikulo 16. Ato na sa babae, man naman itong bana. Okay. Ato na para na ni Raquel. Ayaw kasi na, kung magdato ang usa ka tao, ug magdugang ang iyang kadato. Di ba? Kay Diba? dili niya kini madala, ini kamatay na niya. Dili mo uban kaniyang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Kanang imong mga rep, kanang imong mga TV, padayon. Bisan pag natagbaw ang taon ining kinabuhia og daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gihapon siya og mutipon siyang katigwangan. Kini puro Old Testament ang gibasa ha. Ari ko sa New Testament para gihapon kini kanimo Raquel. Kani. Romans 8 verse 6. Ang paghuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Ganun man, bam? Ganun man masampot sa kamatayon? Dili kay ang ako napay sumpay may kanwa tanan Okay. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musampot sa kamatayon. Apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musampot sa kinabuhi ug kalinaw. Ang ako tubag ni Ate Pres nganong ipa musampot sa kamatayon kay iyang una puro man lang kalibutanon ug lumalabay. Kung mingon ka Kamatayon sa kalagbam. kung mingon ka espirituhanon kalinaw ug kinabuhi kana ngadto sa Dios. Karon ang akong tambag niya, no? Paunaha ko. Karon. Kani mo, Raquel, nangutanap ka mag-unsay buhaton sa imong bana, kay ug buwag ka na ipapatay man siya. Kung sa imong buhaton aron ay imong bana, dili mapatay. Ang akong itubag ni mo, Raquel, dugay nang gipatay ni mo imong bana. Bitaw. Ug gibaligya pa imong kalag imong bana. Bitaw. Tungod sa imong pagka-ambisyosa, tunay sa imong pagka-materialistic. Ay lang kalain ha, kay bayot mong kumurang na igo mong Tinaw. Abi ni mong Goliath, na may akong amigo diha sa amoa sa Uslob, nga gitawag kog akong bana bisag wa may relasyon tungod sa mong kasuod. Kada uli nako, ako yung nun ang katong restaurant akong pamahawan, niabot na akong bana, suod mo ka na ako, God, pero wa may relasyon. Kanang mao mo ka na elektrisyan ako sa kuang balay dito Goliath, tungod sa mong kasuod, nagkimidahan siya nga, kanang day, ang imong bana kay, bana ko nun ni Bambina, kung sa itubag sa asawa, okay na ba, dito na mo mabdos, mo itubag sa asawa, pero wag mo may relasyon siyang bana, tungod sa mong kasuod. Ang akong ipasabot ani nga, ikaw mang God, masinahon. Bagong kurtina, palit ka. Bagong TV, palit ka. Bagong kwintas. Palit ka. Karon. Karon. Ang imong banato ana dito. Ang imong buhaton ani anday no? Adto sa simbahan og pagrosaryo nga magluhod padung sa altar karon dayon. Aron ang bayot nga nakarelasyon sa imong bana mahayagan. Ug unsay maayong buhaton ingon man ang imong bana. Pero, ang iyang kaugalingon mo yung una niyang parang usbon. Mao lagi. Dili siya mag-inana. Mo lagi. Magtuwad-tuwad siya ampo karon dayon dito. Adto ni Mama Mary, tawa. Magtuwad siya, bam? Ha? Magtuwad-tuwad? Nadara mo ko. Nadara ko sa gibati sa ko. Pero, ang usasad nga ma-blame ani ang bana, ngano iya man tugutan, iya patuyangan, ug sa gusto sa asawa.
Oh, Di ba? tungod lang sa siguro nga di siya gusto Ate Pres nga maway ang asawa kay gulaton ko siya. Adukon man siya. Apa na po manamang ko mong katungod. Kini man kay asawa o ako di kakuan nga bingita ko tiguang ang lalaki. Siya may naguna-una. Siya lang mo yung unang nagbaligya sa kag siyang bana. Oo. Ako gulyak manamang murag na-touch lang ko kay Siya bayot. dealer. Tungod kay bayot gud ko. Apan nakasab ko ipabati sa bayot nga gikarelasyon sa iyang bana karon. Nga lahi pag ko gulyat. Lain man ka ba? Karon kundi man ta naminaw maruti bog Pilipinas, ako lahi ko. Yan Kung naman. ipapatay niya ang asawa sa iyang uyab, ako lahi ko. Kay once ka pananglitag magkauyab mi sigili, karon adlaw pizza. Pizza ha? Ay, Tres. Tres, pananglita og magkauyab, magkarelasyon may sigili girmal karo adawa pita 3, ugma pita 4. Ingnon kog gud sigili, kinahanglan ugma pita 4 makakita ako nga duna ko'y karibal nga babae. Ano Silvia kadaghan. Lahi ko sa tubayo. Kadaghan napakalis farmasi sa kon. Lahi ko sa karelasyon. Lahi ko sa na. karelasyon karon. Farmasi ko na. Lahi ko sa karelasyon. Lahi ko sa karelasyon karon ni Noel nga ipapatay kung kwaon sa asawa. Ako lain ko. Gusto na ko akong kabit. Ang akong mga pananglita laki, kinahanglan nga ang karibal na ako ugma babae. Babae. Kay kung ikaw dong kanunay lang bayot imong karelasyon, tapulan ka. Tapulan ka. Di ay ba? Sa na inulan ni mo bam. Sige, ato sa imong asawa. Di ka ipapatay, pero patyon ko na daan. Pero murag, kasi nga haplas. O si Ate Gigi. Murag na limahong panyawan. the best Liniment na. Owel, humot tayo. Humot kayo. Kakaplason gali ko Ate Pres. Nahurot akong haplas Ate Pres, kay kadagabi im haplas gid Lagi? Lisa. Ako din, haplas ko kada gabi. Nahanap ka mo sa itong final. Mao na lang to kung final niya. Kung si Ate Priscilla isip asawa, mo man siya kasulti ngon sa. Basta ako mano tong ako. Mali kay ang Patyon. ako ang imo rapod. Basta katong patyon. Patyon niya daan. O, Duha ka tuig mo may magkita gulyat. Ano ba? Gikakus ko kugut ka ay. Salamat sa pinakatito naman nun. Kaya ko ang puzzle, Tihon. Subscribe to Dramaturgo.